Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no? Maayong buntag kanatong tanan, kumusta? Adlaw na katong Lunes no, it's sa City na sa buwan sa August, tuwing 2026. Karon din na itong ipadayon ang laing sumpay ng Sugilanon. Isa dili pa din no, shout out na ko no, kang John Bert Bagyo Sumundong. Salamat kayo sa pagpaminaw ang idol no. John Bert Bagyo Sumundong o kang Maria Luz, salamat kayo idol. O kang Sil Nagal. Salamat kayo no, Sil Nagal. Thank you kayo sa pagpaminaw no. Kung sa tanan nga nagsubaybay ating katamahan no, salamat kayo. Kung karon no, di ta maglangan, ang laing sumpay ng Sugilanon na sinuwat ni Jenerica Bidad. Part 23 na ta no, mga followers no. Part 23 na ta. Matagsaw sa adlaw. Excuse me. May gamay lang kong isulti. Mahimo bang mamati mong tanan? Aisa, mahimo bang mabarog ka o mo-join ako? Okay. Aisa, sa tubangan sa mga bisita, gusto kong mamati ka ug maayos sa akong isulti nimo. Unsa man na? Will you marry me, Aisa? Oh, Aisa, Hans. Aisa, yes or no? Yes. Thank you! Aisa, isulod kining sing-sing nga timaan sa kong sinseridad. You're welcome. Usman ko. Salamat, Aisa. Ha? Oh. Congratulations, Ayesa. You're welcome. Sige, padayon mo pa sa pagpangaon. Ino ko ng gabi una. Ay, ang lako ng mga bisita. No. Oh, noon sa man ka? Ganong mura man kagwa may mutang niya. Noon sa mato nahitabo kanina. Oh, mauna to. May tando na lang nga. May tando na lang ka nga magpakasalyo ka ni Hans. Pero, gusto kang akong desisyon. Di papili ka niya. Yes or no. Ug may tando ka. Tungod kay mao ni ang misud sa kong unga angay na kong itubag niya. Wa kay sure sa imong tubag. Tungod lo kinakalitan ko. Bisan kamay, uwagit ko magtuo nga buhaton to ni Hans. Mao ba? May mo bang biyaan mo una, no? Oo, sige. Magtiwas pa may panghipo sa gawas. Nagbaso ka ba sa imong gitubag nako? Kuan. Gipapili ta ka. Pinari ka maingon nga, no. Pero, yes ang imong gitubag nako. Nakalitan ko. Nganong imo man sa tong gipuhat. Ngano sa daghang mga tao mangutana na ako kung nagpakasal ba ko nimo o dili. Aron masuta ako kung unsa ang tinuod nimong itubag. Pero, mahimo man nga sultihan ko nimo daan. Hans, dili ta uyab. Wa ka manguyab na ako. Pero, may propose ka na akong kasal. Kinahanglan akong masuta kung unsa ko nimo ka-importante. Unsa? Nahibaw ka ba yun? Kung anong mitando ka sa akong proposal? Ha? Ambot lagi, nakalitan ko. Ako. Nahibaw ko kung anong mitando ka sa akong proposal. Unsa?
Nga naman ko no. Tungod ka dili ka gustong pag-awawan ko sa daghang mga tao. Unsa? Ug mao nang akong gikinahanglan sa usa ka asawa. Hello, Hans. Kanusa ka mga anak, Claire? Next month. Nga nangutana ka? Gusto ko nga na ako yung nagpanganak nimo. Ha? Pero, wait may mamangutana? Unsa man na? Nga nang gusto ka nga naa ka inig panganak na ako. Daghang tagsabutan human ka mga anak, Claire. Okay. Unsa ito sabutan? Ang kasal ni Aisa. Unsa? Magpakasal mo si Ayesa? Ay, congratulations, Hans! Congrats! Sige. Manawag ko ni mo kung muadto na ako sa ospital. Osbo na ako, congratulations! Sige, Claire. Bye. Bye! I can't! Can't mahilo na nagyan ang imong maguwang. Ano naman? Huwag ka magkabati sa akong gisalti. Magpakasal na sila si Ayasa. Og amo ng planuhon human sa akong pagpanganak. Ha? Gusto si Hans nga magpatawag kung magbati na ko. Kaya sakit kaayo. Agay! Anda mo na akong sikanan. Agay! Ni Ana, ang imong mga gamito sa ospital, Ma'am Claire. Nangasod. Nila ako cellphone. Tawag ka si Hans. Ing na nga nagbati na ko. Ha? Tawag ka. Ing na nga mga anak na ko og padong ta sa ospital. Hello? Sir Hans, gipatawan ka ni Ma'am Claire kay paingon na siya sa ospital. Okay, sige nang. Padaw na ko diha. Bye. Aisa? Hans? Mga anak ni si Claire. Musugat ko nila sa ospital. Mauban ba ko? Dili ka na mapakita ni Kent, Aisa. Agay! Okay. Sige, utong pa. Utong, ug ayaw paghunong kung dili ta kaingnon ng hunong, ha? Okay. Sige. Utong ka na, utong. Nena. Migawas na. Wow! Foreigner ang tata? Ma'am? Ma'am, nenang mong anak ko. Ay, nakatulog man si ma'am. Nanganak na baka si Claire, no? Nanganak na gitingali ni. Dali na ramang kang kapasupaso niya. Unsa may problema ni mo, Ayesa? Lo, wala ko makasabot sa kong gibati, Lo. Ang unsa man ang wa ni mo masabte. Ang bahin sa akong sitwasyon karon. Ay natural lang ka ng gibati ni mo. Kaslunon ka na. Oo, pero Pero unsa? unsa man kay sangkuan sa mong kami ni Hans, Lo, no? Unsa may imong kabalakan? Daghan. O na, katabang lang ko niya. Ay, wa kay angin kabalakan anang sitwasyon na, oy, Ayesa. Kadaghang mga sugilanon nga pareha sa ng inyong sitwasyon. Katabang ug agawon, magkaminyo ay. Pero, Unsa pa man sa ilaing problema nimo? wa man, Lo. Kuan, hindi ko na ako nalasag ko sa pagpanganak ni Claire karon. Ay, utod. Nanganak na baka siya. Hello, Kent. Niya ako hospital, kuya. Mayo. Nanganak na ba si Claire? Oh, nanganak na. Nakita mo na ba ang bata? Padaw mo ko sa nursery. Sige. Padaw na ko diha. Na ba si Nangason? Yaman. Sige. Bye. Darang nursery.
Lara mga batang pag-ungatawa. Kailangan lang ako i-focus akong anak. Ang akong tanang hunahon at panahon. Mauna ang gusto nilang tanan. Miss? Miss? Yes, sir. Niya na ba sa nursery si Baby Boy Monster? Nana, sir. Makita na mo siya dito sa viewing window. May name tag na siya, sir. Thank you. Okay, sir. Larang viewing window. Dong, Ken! Dong, nanganak na ba si Ma'am Claire? Nanganak na. Ay, asa magkapaingon? Sa viewing window sa nursery. Muuban ko. Lara, Be, hain man ang imong anak-anak, Dong Kent. Lo, gwapo tingali na, no, liwat ni mo. pangita ang Baby Monster. Bebe, monser. Nara, dong. Kana, nas atubangan na to. Hala! Dili. Hala! Dili monster ang mata. Sir, Dugid, mao yun na nakatagod nga sa bata. Good na, dawa, monser! Dili na akong anak. Dugid, kalma lang ha. Dili na akong anak. Ken! Dam! Uy! Hala da, uy! Dayan ni, uy! Doon na yun yung problema. Tuwarang viewing window sa nursery. Si Asun? Sige mo na siya hupo-hupo. Nga murag doon ay gilili sa sud sa nursery. Nangason? Ay, kagag! Ay, Sir Hans! Ikaw na na! Yun nara. Hay mo si Kent. Milayas! Usay Milayas. Ay pagtarong agad ng Asun? Ano Milayas man si Kent? Ikaw nalay klaro, Sir Hans. Kung wa bagyod masayop ang mga nurse. Usa? Ngano man lagi? Ngano milakaw man si Kent? Dili siya kadawat sa iyang anak. Usa? Nayabag siya? Itukar sa siguro niya kabuang eh. Nang, hayo man ang anak ni Kent o Claire na. Narao! Kana. Kanay-nayngan, naitag. Bibi Monser. Kana. Kana? O gani, kana. Ito man lagi na. Mabito ng milaya si Sir Ken. Kay kaputi niya, unya itom ang iyang anak. Dili. Murag dunay problema nita. Nabaylo ang bata. Nabaylo? Agoy. Nabaylo, may lang utag nabaylo. Kay kaitumbaan ang bata. Unya, ang iyang buhok. Kup-kup ka ng kulot kayo iyang buhok ba? Nabaylo yung tingalin ng bata, no? Mura man tao nag-uling ng bata, oy! Dili mahitabong, masayop ko, Mr. Monser. Ako ay nagpaanak ni Ma'am. O Black American ang bata nga iyang kipanganak. Ano man? Si Mrs. Monser na ang magkatubag ni mo, ana. Ganong negro man ang among anak ni Claire. Ngano man? Hello, kuya. Kent, balik din sa ospital. Nga naman, kuya. Hatari kong rason nga mabalik ko diha. Bisan usa lang ka rason. Doon na explanation kung anong mauna ang anak ni mo, Kent. Dili na ako anak ko, Hans. Giilad ko ni Claire. Ikaw, giilad sa ni Claire. Kent, arita sa ospital. Arita magsulti. Ikaw ang sulban ng problema, kuya. Sulbahan na kung anong negro ang among anak. Wat kaliwat ni negro o ni tibo, kuya. Pero nga nung mauman ang ibang anak ni Claire. Kent. Pangutan na siya na. Kent, asawa na ni mo si Claire. Mangingilad sa dako! Kent? Mansabay tubag ni Sir Kent, Sir Hans.
Di na ako siya makontrolanan. Kinsa ba say dili maburyong anang sitwasyon na, Sir Hans, ha? Nga mura magkagisagpaan na og dunay sima-sima. Oh, sa man, Sir Hans? Doon na ba mo'y kaliwat nga Black American? Wa. Ala, no! Kapait! Nga nganong ito man kayo ng giutong ni Ma'am Claire? Pastilan, problema gyud tuod ni. Labaw na problema si Dongkint. Pero ang makatubag ra gyud ining tanang pangutana nato. Sir, si Ma'am Clara gyud. Na! Sir Hans! Asa magka? Naunsa naman taon ni? Tuan na. Dili na maningog ang ako mga agawon. Mura nagdakaton og binairan. Ay, karo mga orasa, nanganak na yun to si Claire. Kaayo, lo. Ay, kinain mo ang bata, no? Sa garan, maod yun ni ang mualim sa kagubot sa pamilya. Daghang panagbangi nga mahusay tungod sa bata. Ang kalipay lang ning managsuon ang gusto ko makita, lo. Kahapsay sa pagpuyot ni Kent. Ay, day, adkoon una na ako akong giluto, ha? Oh, sige, lo. Si Mama maning nanawag. Nga naman ka. Hello, Ma? Hello, Day! Pastilan, ayisa! Ma? Naunsa ka? Dako nga balita! Unsa man ang balita, Ma? Unsa man? Nanganak na si Claire, Ma? Aperting panganaka, oy. Og maunid akong balita. Pero ayaw pagsaba ha nga, ako kang gisultian ni ini, ha? Ay, unsa man lagi ng balita, Ma? Kulbaan man sa tanin mo? Angay yung kang kulbaan diha. Kay dunay umaabot na kagubot. Unsa? Nga naman? Kay nanganak si Ma'am Claire. Pero itong kayo ang iyang anak. Unsa, Ma? Itom? As in, itong yung kayo ang bata, day. Yaman kulot kig buhok. Mauna ang anak nila ni Sir Kent og Ma'am Claire. Murag uling. Kinuo ko. Na, grabing atrasa lagi ni Sir Kent pagkakita niya sa ilang anak ni Ma'am Claire. Ma, basin nagdabaylo lang ang bata. Nakigsulti na si Sir Han sa doktor. Nakabati gyud ko. Naniguro gyud ang doktor nga wa mabaylo gyud ang bata. Hain man nun si Kent. Naabot, wa na naibaw kung hain na ron si Dungkit. Milayas lagi ni human makita nga ang iyang anak itom kayo. Kisabisay dili makuratan ng murag nasunog ng imong anak. Isa, Gitawagan ba siya ni Hans? o gitawgan. Pero, mo lagi to, murag naglalis lang sila ba? Basta kidakot gining gubot ron. Pagkagubot yun ni si Kuan si Dungkit o si Mount Claire. Ano na hitabo naman, Sydney? Pero, Ma, tingali kong doon na sila kaliwat nga. Itong, unya, dili ra ang ikahibong. Isa, nainomdom ka atong silingan nato nga kanang naminyo o Black American. Namay na anag yun pagka ito sa bata. Black American. Unsa? Ambot na lang, ane. At nga nala nato kung unsa ikasulti ni Ma'am Claire. Kung nga nung naitom ang bata nga iyang gilugwa. Pero, ayaw tong saba nga nahibaw na ka, ha? Basing kay bag ka nang ihilom lang ni Sir Hans. Oo, Ma. Ako na ning ihilom. O na, sige. Bye na. Ay, nang si Kent ron paingon. Ganong ito man ang nahimong anak nila ni Claire. Unsa makibuti pasabot ini? Miot na hinon akong bukang nga nahibaw ko kung unsa ang anak ni Claire. Ganong nahitabo man eh. Ako magkasabot sa akong gibati. Ganong nahitabo man eh. Dili din ako madawat. Misahom ko ning kami yun nga way lami tungod sa bata. Tungod sa bata! Unya karon. Claire, ganong imo maning gibuhat? Hay, asa naman ni si Sir Hans? Oy nga, gihatod na sa iyang room si Ma'am Clara ba?
Oh, tora, sa gardening hospital si Sir Hans. Naghinuktok sa siya. Usa man kay iyang gihuna-huna karon no? Agoy, dili baka mapiktuhan si Ayis anining nahitabo karon. Ay, bahala na lang ni, oy, bahala na. Nangita na sa bana ang nurse nga naghatod ni Ma'am Claire sa iyang room. Unsao man ako, ane? Sir! Sir Hans! Sir! Nangason? Ay, sir, tuan na si Ma'am Claire sa iyang kwarto niya. Nangita ang nurse sa iyahang bana. Unya kay, wa man din si Dong. Kay, ikaw nalang tingali adto. Kay, natong pamanto. Sabi kong buhaton, sir. Ikaw, ati man na si Claire. Tawagan pa na ako si Kent. Sige, sir. Ako lang una ang bahala ni Ma'am Claire. Ay, naunsa man ning pagkaunsa. Ako naman noy nabala inis kanyon. Ako makay mabisi ini. Waiter, beer. Dalian ang beer. Salamat. Bisamot ng ko'y ayaw ng kinabuhi. Unsang may akong buhat rin ng kinabuhi. Kuya. Kain ka man karon, Kent. Nagpaluag pa sa dugan, Kuya Hans. May obligasyon ka diri sa ospital. Unsa? Gusto kang akong matuok ng bayana, Kuya? Kinahanglan imong atubang mo ng sitwasyon, Kent. Ikaw li una at imanan ng Claire, Kuya. Wa pa na ko ma-absorb ang natabo. Kuya, ibutang ang imong dapit sa akong dapit. Kung pananglit, makasal na mo si Ayes. Unya, ang una ninyong anak nagituhuan nimong muliwat nimo usa ka itom. Unsay buhaton mo? Nahitabo na ni Kent. Kinahanglan imo na nang dawaton. Dawaton? Ikidawat ng anak ni Claire, Kuya Hans. Ilhas siyang pag-umangkon kung gusto ka. Bye! Ganun tatamang ko sa ilad ni Claire. Nilihok na siya. May pagbata, ma'am. May kay nakapahuway gyud kag tarong. Anta man, ma'am, gusto ka og sabaw? Ayun si Kent. Kuan. Milakaw pa. Milakaw pa. Ganun nilakaw man siya. Ay na nga mong baby. Oh, wa pa di ka makakita sa imong baby? Naluya ko sa kakapoy. Wata na lang nga. Ihatod to din eh. Pangitaa si Kent. Naara to sa gawas. Basin sa... Ayaw na ko pa istorya, habi. Ayaw ko pa istorya, huwag dugay ng asan. Ayaw na lang pag-istorya. Heinz si Kent. Gawas una ng ason. Salamat. At tawag lang ko niya kung doon na kaisugon ako, ha, Sir Hans? Heinz si Kent. Ay na nga mo, baby. Hans, may problema ba? Claire. Pawal lang muna. Ay, lagi si Kent. Sa may problema. Anong maramang kaugwasin mong kaugalingon? Pawal lang muna maayo, Claire. Kailangan na malagsik ka dayon. Gusto kong matanaw sa among baby ni Kent. Una na. Pawal una. Hans. Ay, no,
unsa man ko. Huwag ka makasabot sa kong gipati. Tuwari gid ni Kent akong huna-huna. Mao ba niya magpalipay nimo? Kung magpakasal ko ni Claire? Ha? Tuwag! Oh! Oh! Muna makalipay na ako. Mukatawa ko kung pakaslan mo si Claire. Barugi na! Barugi na! Sige! Pakaslan ako si Claire. Pero ibutang misin mo muna. Magpakasal ko ni Claire kay mao'y imong gusto. Mao'y makapalipay nimo. Ayesha. Uy, naghilak ka. Wa man lo. Ayaw na lang pamakakayesha. Klaro kayo nga nag-uol ka. Ayaw siya man ha. Nag-uol doon ka nga. Nakatando ka nga magpakasal ni Dungans. Lo. Wala ko kasabot pala siya gusto na ako. Ha? Nanagay mga panghitabo nga dili ni mo damhon nga mahitabo. Oo. Ay normal na sa kinabuhi sa tao. Dili tanang higayon nga malipayon ka. Dili tanang higayon nga husto ka sa ibong buhaton. Dili tanang higayon nga ayesa. Dili bahin sa iyong kasal ni Dunghans ang imong problema, no? Unsa? Ambot lo. Wala ko mahibaw ko na siya kumuhaton. Ay, kalma lang. Ikatuog lang una na. Pero dili ko makatuog ko tuan niya huna-huna lo. Nabalaka ko. Ngan mabalak ka man ka ni Dunghans. Nga igo raman tong miadto sa ospital aron makakita sa anak ni Kent. Ay, dahil ay pugsagpiyong ang imong mga mata. Kaya inigmatan ni mo, mapresko na ng imong unahon. O makaplano na kabahin anang problema ni mo. Sige lo. Matuog na ko. Hans, dili ko makatuog. Ito na din ang imong anak, Claire. Ay, man si Kent. Gusto ko na siya nga muatiman sa among baby. Ni ara ang baby. Ay nang ako, baby. Diri na ibutang. Ni ara, ma'am. Miss Black American? Dili na akong anak. Kisa ng anak. Ihatag na sa inahan. Dili Black American ang akong anak. Imo ng anak, Claire. No. Dako ng sipyat. Ikihan ako ang ospital. Naswap ang bata. Miss. Imposible nga masayop ni. Tungod kay wa kay kaubang nanganak ganinang buntag. Ibutan ka ng bata sa kilid, miss. No. Ayaw nang ibutang. Ilabay na ako kung imo nang ibutang. Ano kinatagan ka ninyong Black American nga bata? Pero... Sige. Suwayig butang. Kaya ako nang ilambos bata. Kada nagbalik sa nursery ang bata, miss. Dalit na lang, baby. Okay? Hans, dili to na ko, anak. Dili. Kaitom ato. Puti sakit. Imposible nga mga nakog. Huwag itom. May nagbinuang nako din sa ospital. Basig si Ayasa. Nakasunting ali siya sa nursery. Tuwa sa probinsya si Ayesa, Claire. Walang binuang ni mo. Ikaw ang inahan sa Black American nga bata. No! Dili ko munawat ato. Dili. Sulti ko sa tinuod. Ako na lang ang makatabang ni mo, Claire. Pero kinahanglan mo sulti ka sa tinuod. Si Kent ba ang amahan sa bata o di?
Si Kent basta, dili to na mo anak ni Kent. Dili lagi. Pangitaan among anak ni Kent, Hans. Please, pangitaan. Pangitaan among anak. Pangitaan ba? Ikaw! Ano ka? Kuya mo ka? James. Ate manaon na si Claire, James. Bye, Hans! Sir! Lakol ko doon. Anong to? Ako mong pagkitaon si Kent. Sige. Hila ka? Ano ka? Panuway ni kinabuhi. Saan ka? Ayaw mo na yung anak. Ambot. Sampo to, pagklaro di oy. Ay, pasigila-kilang. Karoon, kalma na siya ka. Mapugat ka na. Nalit siya ni kinabuhi. Bangbukan. Magibog mo gulim ko. Ano ka, oy? James, ang bata nga akong anak. Itom. Anong taong na itom na yung anak? James, papangitaik paagi nga. Ako sa pitala na itong bata. Sig binuang niya ba? Ano lagi? Ilabay ang bata. Gaw, di ko. Isang taon na yung panulti taon. James, bungol ka? Itom ang akong anak. Busakin na lang mawa siya. Ay, ayaw na gaw. Tarungon tayo ng istorya gaw. Sana... James, buang ko. Hindi mabuang ko. Eh, binuang diya. Uy, wala na magibati. Ano na ito po, Mani? Ano, Mani? Ang saman gaw. Ang saman. Wadyo ko kasapot siya magipanulti. Ang siya na ito po. Anong nahimog ito, mga akong anak? Dili man ito, panuway. Ay. Gaw. Timal. Sultis tinod. Di sige ang mahan sa bata, no? James, naniguro ko nga gwapo ang akong ika-one night stand. Aray ko. Dili siya itom. Pero anong itom ang nikawas? Kung mauna, nagpahilabot kaglain! Ano kay laing mahimo aron matuman ko nga akong gusto. Mong naniguro ka nga mumabdus gyud. Kanang mumabdus ko human sa among panag-uban ni Ken sa kwarto. Aray mo. Kung mauna, huwag kinikilab tinikit. Ay kung daka imong babi. Ay, dakon dito rin. Gihinay gito na ako. Papaday? Yan ako akong dakon. James, ina ko nga damgo lang ning tanan. Ay, pagkada kong problema ni gaw. Uy. Gaw, di naman ni madagdam ko gaw. Nanganak naman ko ka. Mutanaw ko sa bata, bi. Mato ko ito, ha? Tanaw ko. Ato na ko. Limal. Ano man eh? Richard! Ay naman ni si Kent. Hindi naman na siya matubag. Sir, unsa naman taan ni sir? Dali mahimong biyaan si Claire ng ason. Unya, mabalik pa ka to si Duncan. Kinahanglan mo balik siya. Mura man itong nag-wild ganina si Ma'am Claire. Kaya dili magyud siya mudawat nga ito mang iyang anak. Unya, si Duncan sab. Mura sag nakakitag abat pagkakita sa iyang anak. Layas gyudayon. Kasal sila si Claire. O kinahanglan iyan ng dawaton kung panangnit nakasaman si Claire niya. Ha? Unya, unsao naman anak karon? Nga nahanaw naman daw aso si Duncan. Ilaban man akong oo. Tungod dinis ka kuwang sa toga. Lo? Ano de, Ayesha? O, pa ba mabalik si Hans? Ay, wa pa man. May problema tingali sa pagpanganak ni Claire. Tingali, Lo. Mura ka una ko ha, de, Ayesha. Ikaw una'y bahala din isbay. O, Lo. Ako na lang yung manghigay sa pamahaw, Lo. Roday. Lampat kita kong oo. Mainom na lang ko tambal para labat sa oo. Lo? May balik? Oh. Ayesha. Kent?
Gusto lang kong makakita nimo sa katapusang higayon. Tempa, nakainom ka? Dako ko ga problema karon. Mao nga miinom ko. Og ayaw ka balaka. Katapusan ni nimong pagkakita nako. Unsi mo't mong ipasabot? Mawa nako. Unsi mawa ka na? Ikapoy nakos problema. Ikapoy nakos tanan. Pulos sayop ang tanan kong desisyon. Wa ko'y kaugalingong paruganan. Kent, dili mahimong magtugay ka din eh. Naibaw ko. Wa ko'y lapot. Ining dapita. Kay kag Kuya Hans ding dapita. Naibaw ko, ana. Ayaw ka bala ka. Mutan-aw ra ko nimo. Unya, Ken, nakakita naman ko nimo. Tanto na ko. Kent! Kent, asa ka? Mupalayo na ninyong tanan. Kinuo ko. Nakainom si Kent. Sumakata siya paingon. O gusto makibot may pasabot niya siyang gisulti nga magpalayo na siya namong tanan. James. James, sa bagay ko. Sumitoy ko kitabang tao ni mo sa litabo ni mo gawin. Di pa ko makapangunaw nagtarong. Kay... James, ikay hunahuna para na ako, eh. Ikaw, matagam sa taon ko ni mo problema, eh. Dako na akong problema. Kinahanglan mo balik si Kent din sa ospital. Ambi mo cellphone. Manawag ko ni Kent, B. Gaw, sa palabig stress, babe. Saan ka? Mabugat ka muna na noon. Saan ka? Pagpakuha sa pabaskog mayo. Pero kinahanglan magkasulti mi si Kent. Dala kong cellphone, no. Huwag na yun ang beriken, diha. Okay ra. Naka-memorize ko sa iyang number. Hindi, punta ka na. Gusto na kong mawa. Inikalibutan na. Daghang labad. Sige. Tawag mo niya. Ako. Mupahuay na ko. Igikapoy na ko ninyong tanan. Ako na'y magbuot karon sa akong kinabuhi. Pahala na butanan. Yes. Yes. Ay naman ka si Kent. Unsa magkakayang plano? Lo? Maayo kinabalik na ka. Ay, doon na naman ko dito ba? Ay, nga naman ka, ha? Ay, luspad man ka. Lo, wa ba ni mo masugati si Kent sa gawas? Dito sa karsada? Ay, wa man. Binhidi ay siya. O, Lo. Dinhi siya pero mila ko lang sa dayon. Ay, maayo rasab nga milakaw na siya. Aron dili siya maabtan sa iyang maguwang din siya. Uwa, gini mo siya masugati. Ay, wa lagi. Ay, asa man ka to siya paingon. Hubog ra ba? Aw, milakaw na tuglay. Wa man diha ang iyang sakyanan. Ha? Pero, Nabalaka ka nga dunay daw tang mahitabo ni Kent. oo, Lo. Kukuan man gud lain ang iyang naong sa pagsud dinhi luspad kaayo nga. Mura bitag waas ka og galingon. Aw, wa dito sa galingon kay nakainom ang kahato. Noon sa man kato siya, no? Oh, si Hans. Hans? Hain ka man karon. Niara sabay nga, gibilan ni mo na ako. Naba si Lolo de? Gusto ka maniguro kung wa ba ko mulakaw? Niya si Lolo. Makamatuod siya nga niara ko sabay. Lo, tubaga lo.
Hello, Dong Hans. Lo, wala mo na si Kent diha? Isa si Ken? Wa man dong. Kung wala si Kent, lo, ayaw sa pasul na sa bayan. Ayaw paduulag ang Ayesa. Dong. Ako sa sutihan nga dili mo doon kang Ayesa. Ay, pero dili ko kapagong niya doon kung mo doon yun siya kang Ayesa. Ay, masungbagan yung niya ako. Tawagalan ko, lo, kumuha na siya. Kaya kung masisultin ni Kent. Ay tawagon si ka dong. Sige, lo, bye. Ay, bye, Dong Hans. O sige, sulti ni Hanslo. Ay, nangutan na siya kung dinhiba si Ken. Ano makakalan ko para di mo? Salamat kayo, lo. Ay, hindi. Sa imong una-una. May giawayan na sab ka ang managsuon. Ay nga nung nahubog man ko si Ken. Unya, may anhi pa yun din eh. Ato ra na mahibawaan, no? Kung mo paulit din si Hans. Ay karon nga nanganak naman si Claire. Ang inyong kasal na sab, ang inyong atubangon, no? Ambot lang ka, lo. Ay, say ambot lang. May kagubot pa man, lo. Dili pa maayong maghiskot sa mong kasal. Nangason. Dong, saman dong. Sir, nahuman na kaghinuktok dito sa garden, Sir Hans? Nanawag ba si Ayesa nimo? Ha? Ay, wa man, sir. Kaya nga naman di ay. Kung manawag siya nimo nan, ay good pagkisgot ha nga Black American ang anak ni Claire. Nakasabot ka ba? Nakasabot ka ba sa akong gisulti, Nangason? Oo, Sir Hans. Dili ko man bahin anang anak ni Ma'am Claire. Ilahan na ng problema. Oy, wa milabot anak. Maayo. Kaya ako na musulti ni Ayesa bahin ini. Sige. Ikaw lang na isulti, sir. Dako or bagkain ng isyuha, sir. Maong, kamoy yung angay mo, husay, anak. Sige na. Patay. Patay yung kung ini kung mahibaw si Sir Hans nga nasultihan na nako si Ayesa. Nga itom ang anak ni Ma'am Claire. Pero, hain naman taon karong orasa si Dong Kent, no? Claire? Hans, makitaang akong anak. Sure gid ko nga, dili ito ang among anak ni Ken. Claire, usbon ko ang pagpangutana nimo. Anak ba gid ninyo ni Kent ka na bata? Claire, sutihi ko sa tinuod. Aron tabangan ta ka sa pagsulbad sa imong problema. Hans, naswap lagi ang bata. Dili ito mga mong anak ni Kent. Hans, kinalatabangan ko ni mo nga mubalik si Kent din eh. Hans, maluhay ka. Maluhay ka. Apan dili na makontak si Kent. Hans na. Kapilan ako manawag niya. Pero dili siya matubag. Uwa ko mahibaw kung hain na siya karon. Basig niya ito siya ni Ayasa. Wa siya mo adto. Nanawag ko ni Lulusam. Wa mo adto si Kent, Claire. Kung mauna, layasan ako niya. Kinahanglan dawaton mo ang bata. Di lagi ko atong batang itom. Dili to na mo anak ni Kent. Sige. Pagpakaayo din eh. Pangitaon una nako si Kent. Nangason? Ay, sir. Kung nahatod sa nurse ang bata kang Claire, ikidawat. Unsa? Sir, At imana ang bata, Nangason. Paliti og matutoy. unsa? Ikaw ang muyaya sa bata nang. Ug ang ami si Claire, napatutoy na niya ang bata. Wala, no? Ako na yun ay may opisyal nga yaya ining bata, ah? Wa na yun ni. Maapil lagi ko sa gubat, ani. Sumakit kay plano ni Kent. Nga namilit naman siya na ako. Kinoo. Kunan sa may plano ni Kent, pugi in town siya. Si Hans. Niya na si Hans. Ginagit ko magpailangan na hibaw na kus nahitabo sa ospital. Kumusta ka din eh? Okay naman. Kumusta naman sa ospital? Nanganak na si Claire? Oo, nanganak na si Claire. Busa nga atong kasal na usab nga atong atimanon. Ha? Ano siga mo na imong mga mata? Gitando ka nga magpakasal na ta, di ba? Oo. Busa, magpakasal na ta sa labing daling panahon.
Malipayon, rabas sila si Kent o Claire nga nakakita silang anak. Hapsay na ilang kinabuhi. Dili na tamang hilabot nila. Napahilo na ako si Kent. Wala ko'y obligasyon niya. Busa, ang atong kasal ng atong atimanon. Nga naman ako may napiktahan sa pagpaliwanis, gibating kagol ni Kent karon. Nahibaw ba kasi ako nahain si Kent? Pero, hain magit ka si Kent. Kent, inom ining init sabaw sa manok. Aron maulian kas imong gibati. Nang Marta. Oh, ako dong. Nalimot ka. Ako may nag-agak nimo paingon dinhi sa bay kay naligid ka. Nang, may lain bang nahibaw nga ni ako sa inyo, Nang Marta? Wa pa. Pero nagplano ko nga. Wa kay sutihan, Nang Marta. Nga ni ako din sa inyong bahay. Unsa? Palihog lang, Nang Marta. Sa ari ko nga, wa kay sultihan. Bisan si Kuya Hans o si Ayesa. Bisag si Lolo Sam. Ngano mandong? Gusto kong mauha na sa kalibutan, Nang Marta. Unsa? Ayaw pa sa pagpaminaw ng uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad. Matagsaw sa adlaw. Kulog day ko no og subscribe sa ako ang YouTube channel. Daghang salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.